Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Sa programang Binisaya, atong i-welcome sa chit-chat ato ni Michelle Rosaline, also known as Mikyat Ross. Daghan kay kog mga gusto nga pangutana gid sa imuha. Ipangutana na tanan ko. Sa mga wala gid ingon nga nakaila sa imuha kay what's so good about you, dili man ka ingon nga nailhan ka tungod kay imuhang igsuon artista. Dili. You made your own name sa social media gyud. Ikaw, taga-asa gani mo? Taga Hagonoy. Hagonoy katong Padong Digos. Dito Oh, lagi Padong Pero sa Digos. Digos ko jud nag-teach before. Pero nagdako ka sa Hagonoy. Dili pod. Sa Davao ko nagdako, bata pa ko sa Davao ko tapos abot ko Hagonoy, tapos nag-eskwela ko college, nag-high school sa Digos. Tapos sa trabaho ko sa Digos pod. Pero ang pamilya ninyo taga-asa gyud? Sa Hagonoy gud sila mama. Hagonoy si mama nimo. Sa man siya lumad sa Hagonoy. Dili, ni balhin dapat balhin sa Hagonoy kaya ako ang papa naman dito So anak balhin-balhin na Balhin. Balhin. Unya, pila mo ka buhok magsuon? 4. Opat mo. Pila ka babae? 3. So si Wilbert lang ang usa Ay, isa na siya ka lalaki. Mo ba? Mo gini ang tinod pangalan? Wilbert gina siya. Yang pangalan gyud Rosaline, pero sa showbiz kay ang tag Kinahanglan mo, kay no? Ross. Ako kay gitara mo ko nagsunso mo ko Mikyat Ross. Okay. Pero bagi ra man sa siya ha kay mistiso man si. Yeah. Mistisohon gyud mo. Tanan ana. Murag ana gyud gamay. Namoy lahi nga Espanyol Ana, nagana. iro. Nailahing iro. Dahil mga lahi nga kuan. Lahi nga tigris. Murag tigris man siguro. Ako gyud murag dragon. Ako lahi kay dragon, half tao half dragon. Labi nagpasok ko. Mo dragon nagpinakalit. O yan na. Ito nang istoryahan. Sa eskwelahan sa una, maldita na gyud ka or unsa ka isugon na gyud ka sa una pa. Pag elementary nako, isugon jud shit. Okay. Dako magugong babae, tambok magugugod. So, murag hapit ko na tumboy. Boyish, Boyish ko siguro. ba? Oh. Hindi ka kabalo mag-make-up, so dako ko jud ko Okay. itom ko. So, Okay. musukol jud sumbagay sa eskwelahan. Promise ka na mga lalaki na mga classmates shit. Promise to God. Musukol jud ko kana. Sige, sumbagay. Anak gud ko sa una, promise. Pag high school na ako, nagdigos ko, okay ra. Borag, dito pa na ako na nahibawan ng bright day ko. Pag high school na, like, bloomer kay ko. Si Wilbert, bright man na siya. Gikan pag anak sa iya cheat. Si Wilbert, so bright man na siya, tukan, talented, guwapo. So, burag na-discovery na ako nga bright day ko, high school na ko. Anak ko, ay, bright day ko. So, mga nga. Sa game sa'yo pagkapano. Una ko naman ako score. Okay. Unya, Bright na gid siguro ka. Kanang sa high school lang ka ni Hunat. Excel, ni Hunat. Unya, mo ito nga, honor good, nasa first section. Mo kumbati good, ka ng study good sa una. Pero asa kan liwat? Kasi mama, isugon po si mama. Isog yun siya cheat. Hindi siya isugon. Isog gid ay. Kinsay mas palaban ninyo Isog? ka? Ako siguro. Parang na tayo sto. Ako din siguro. Kaya kini lagi, sa ako talagang giingon, nang akong nawang ma-filter lagi niya. Akong ba di good. Sa imuha is more on palaban ng mangyud ka. Yeah, Kanang dili ka. umunhan jud ko cheat. Yes. But sama sa mga ba nga, di ka ganahan nga irok-irok kon lang. Barag mao man ginang imuhang personality. Murag ka na, shit kay murag, gikamang mo na ko. Gikan Right. sa una, hantod, nakaman ko college, nakaskwela ko. Like, wala man jud ingon jud nga big jud nga help jud. So, unsa ang nako karon kay gihaguan mo gud Kay gihaguan nimo. Gihago gud. No. Wala siya ingon nga instant lang. Right. Pero naghuman kag kolehiyo, nag-cum laude ka wala? Isa ra jud ka subject jud akong 84. So, ma-cum laude. So, ako ang average ata sa una kay mga magna anak ko nung na jud isa ka subject sheet nga na 84. Unya supposedly i-change pag gidunta na siya. Kay ni anak man ko nga ikaw ba yung estudyante? Makabalo ba yung if ka ng pila imong grado? Ano niya? Ano ko ba? Mas bright naman pa niya ako bang classmate na ako? Manang dako man sila gano'n. Akong gamay. Unya, mo to gi ko anak kong teacher nga mag-retake ko, mag-pass kong subject. Isa na lang kana dyan akong 84 gud sukad. Ako mga kay mga 19 na tanan. Giilisa niya ang grado. Unya gipasa ra niya sa amuang dean's office. Wala na pasa. Wala na forward sa registrar. So abi na ko sa una nga ala kani makuan ako ma dean's lister na ko. Paghuman kay at ako dito ni ana man ang head nga
napasa na daw sa CHED ang grado. So, dili na nila mausab or kung mausab mo sa taas ko siya na process daw. Paano dyan ako hilaka? Hilak dyan kayo kay anak ko nga. Gusto ko dyan cum laude niya. Kanara isa ka subject good. Wala. Nawala tanan. Pero okay na gihapon kay bisan pag inana, naka-scholar man gihapon ko. So, na ako 50% scholar sa UM sa una. So, mo na nga gamay na rin dyan bayaran. Unsa to nga scholarship? Kana academic. Academic scholarship. So, ang imuhang grado, naa siya percentage. Supposedly, ako ang kanang scholar ato is 75% to 100. Kinama ko 84. Isa ka buok, na 50 na lang siya. So, naghuman ka, and then education, of course, nagtudlo mo ganaw. Pila ka years good nagtudlo sa public school? Or nag-private po ka? Nag-private pa ko. So, nag-college ko sa UM. Graduating na ko, nag-apply din ko trabaho. Kay kabaluman ko nga, wala dyan ko kwarta after na ko mag-skwela. Kaya nahuman na magpa-skwela, guban pa. So, nagtudlo ko 1 year sa Holy Cross Academy of Digos. Ako pa rin siyang alma mater school sa una. Sa high school na Nag-Holy Cross day ka? Holy Cross ko dahil sa anak kayo, no? So, to. Wait lang, mga madre bang nagunit sa... Mga madre. O niya, nabuntis man ko cheat. Pero teacher na ko ha. Let passer na ko. So, nabuntis ko sa iyahaw niya. Di mo siya masagot good nga civil wedding. Okay. Gusto dyan niya good kay church yun niya. O niya, wala may kwarta church. O niya, ako kay, tulaban sa una, like, go na kay mayor. Di na yung magbarang-arang. O niya, nangarabig mers magkahuman. Okay. Mers sa Digos? Oo. Liwan, ano lang kasal shit. Like, go na kay, you know. Ang tawag mo ka na mag-yun siya nga way. Nabuntis ko kay Katie. Pagpanganak na ko, medyo arangan mo ko ex before. Okay. So, ano siya nga, ayun, nag-work. Ay, di man mo kinahangag work. Okay. Okay. Able mo siya mag-provide. Yes, ako, di mo dyan ko gusto good magsalig. Right. So, ni-apply ko DepEd, nagparang ko. Kung lisod, biya ka ng ranking sa DepEd sa una. Like, kinuo ko, Lord, kinahangalan, dyan mo na kay mga kapit-kapit, mga bakir-bakir, guban pa. Yes, ako, family, wala gin week. Iyaan, uyuan, nga principal. Wala gin cheat, as in zero. Wow, kanang imo ang sariling kayo. Ako ang sariling kayo, dyan ako nga mag-DepEd, yun ko. Unya, kaluyan gyud sa Ginoo chit no. Ako ra jong armas gyud. Wala jud ko ingon jud nga nagpalakas ni ana. Wala. Ako is credentials ra yun ako. Ako ang let, ako ang grado. Kanang akong kuha sa mga ilahang mga ibang test nila. Na rank 1 man jud ko sa pagpa-rank na ko sa una before sa DepEd. So rank 1 ko sa Del Sur sa una ug sa City. So wala may item ang Del Sur nga duol sa among balay ba. Ni-focus ko sa City. So mga to nag-teacher ko nya. Bulhan pa jud cheat kay, di ba? Ang Digos, kada bitong school dira gyud sa sentro, diha dyan ko nagtudlo. Sa una nga, nag-student teacher pagod ko. Alam ko ba nga, saan ka na pagsulod diri, ano? Kaya parang lisod mo ka siya isulod. Siyempre, sentro gud kayo, no? Nya mga may isulod, kaya anak jud kayo. Kaya siyempre, heart of the Digos, kuda sila nagtudlo. Pag human, nakasulod jud ko chip sa Digos. Sa center gud ha, ang uban mo gana sa una before, kay ipanglabay sa bukid. Manabok sa Balot Island, mag-LSB, mag-volunteer. Ako, jud ko kaagyan na chip. Nilahos gyud ka dito. Lahos jud ko dito sa T1. Unsay basihan ana, Kat? Sorry. RQA, kanang grado nimo pag college. Dako kang jewa. Mas okay siya. Imuhang average sa let. Imong demo, padimuhon ka, kanang interview, imuhang English test. So, performer gid ka? Di ko performer gid. Before ka nag-apply sa US, nag-doctorate ba ka or nag-masters? So, doctorate ako dari. Doctorate na? Okay. Pag kuman dyan akong eskwela, college cheat. Dire-diretso imuhang? Dire-diretso jud ko. Ay, okay. So, nag-masteral na yun ko. Kay kabalo mo good shit. Kay wala bang good asset ako magpapa. Wala sila ka na bang rich family bitaw may nami sa mga bloodline sa mga dato. Pagtuogid na ko, nga you came from a very rich family. Ay, so, grabe yun yung paglabas sa mukha. Siyempre. Ang akong unang cellphone, akong unang laptop. Gikan pa na sa akong unang kanadyong sweldo sa ako ang pagka-teacher before. Kanang mga sapatos, pakulog buhok. Tanan shit, gikan yun na sa ako ang own self. Wala na siya ingon nag-provide. Kay sugar anak. Hapon ko sugar daddy. Na yung mga before nga nag-help sa ako pero ang ako asyong pagpaningkamot, ako ang gid siya. Sarili yun. Masteral ko ni graduate ko. Si Katie pa. Pag humana ko masteral, diretso po rin ko doctorate. Katubang mga panahon na nagmahay ka nga nabuntisan ka or wala because in love ka ato? Wala ko nagmahay yun. If naman ko'y balikon, wala dyan ko'y balikon sa kong past. Wala dyan mga pagmahay. Wala ko'y pagmahay. Like, si Katie man good to. Right. Wala na akong ni Katie karon, oh my God. Dili dyan pwede nga. Muhingan ko nagmahay ko. Right. Dili siya pwede inana. So wala tong mga moment nga while
gibuntis nimo siya nga kanang nga nabuntisan ko. Wala Kay giplano man to. Katong nagminyo mo, buntis akong Katie. Buntis na ka ni Katie, unya medyo nagdako na si Katie. Kamo paghihapon kami ato. paghihapon. Ang amo magong relationship sa akong ex before, like up and down bitaw. Ana ba kanang gubot gid siya gyud, LDR tanan-tanan, naadjay mga butang nga sige ra gid mi bulag uli gid mi. Okay. So nya ako kay maluoy ko sa iyaha, maguli na pud mi kapag naa siya sa yuta, maguli na pud mi. Nya kung naa siya sa barko kay mag-away na pud mi. Ana maggubot gid siya pero sa ako aming mama nagpuyo. Naglain mi ato magdigos. Okay. Nagrenta mi tog balay. So gitry na gyud namo nga among mahapsay ang pamilya na good kay syempre maestra ko. Right. Tapos duha na mong anak. Pagkabalo pa jud ako sa una nga lalaki ang akong gibuntis. Like perfect na gyud na babae, lalaki, kompleto na so murag ano ko ba ay mag-usab na gyud siya, magbinutan na gyud ni. Wala mang yapon. Kanang nga hatag gyud anak kay mousab. Di gyud mo usab mga lalaki basta. So na siya history of cheating before. Is that what you're saying, Kiat? Before anang current magud nga girl karon, naamo gud na siya nauyab. Nauyab pa. Nga nasakpan pud ako to siya. Katong iyang sister before puda na nga girl. So si current nga girlfriend ni ex nimo naa siya affair with the sister Before. So like ang span bitaw is mubo lang kay ang span ba. Sakpan karon, 1 month. Sila na po datong sister nga, big sister. Sa Manila, nagubot-gubot na good me, pero syempre ako, mo kay anak. Ang first yun ako nga giprayo sa una is, di jud may magbulag. Gusto niyo i-save for your children. I-save, like ako siya, nagkamali man. I-save na to ang atong pamilya. It's because, akong anak ato, 1 pa lang ata, or pag 1, baby pa lang yun. So ako nga, i-save lang to atong pamilya kay kanang, wala man tayo lain pang hangyoon. Ikaw, yung trabaho, gwapo. Ako, DepEd na ko. So wala na ilain pang rason nga magbulag. Ano na, good. Pagkasakop na ko itong una, okay na may. Okay na, okay balik. Okay, ana. Ato siya Manila kay magpa-medical, nag-away na pod. Nili pa siya Davao, diri ana pod kay nagpaibot sa iyang ngipon. Okay pa mi gyud. Paabot ni Manila na pod dito na. Wala siya niulig Pasko, New Year. What's the reason niya? Nag-away-away mi tapos ana siya nga musakay na daw siya. Anang mga adlaw, so dito siya kabalik. Mga January to siya, unsa to siya ngayon 2020, ana siguro, or 2019. Nakakita man ko kanang email sa iyo sa phone. Yun nga, booking sa hotel. Dili pa na siya sa company nga booking. Kay 1 room, 2 person man. Nga, gisan ako sa mama, anak ko nga, hala, unsa man ni nalain, ana na pod. Bag-o pagod ha, fresh pagod tong una na ako nasakpan. Pag abot dito, anak ko, akong gitawag si Wilbert. Anak ko nga adtuan ni siya karon ng hotel kay gusto na ko mabalang kinsa. O niya katong panahon na kay na siya gig. So di niya ma-spy ba akong gusto is bakit ana ko kinsa. Mang-hire ba ko Grab. Ana good ka nang ako ano yung ipa-spy gyud dito aba wala man gyud. Ya anak ko mama, ato na lang Manila. Sana pa ko balay nangita kog ticket. Chito wala gyud siya eroplano. Wala siya flight Davao Manila, Jensen Manila, Cagayan Manila, Cebu Manila, wala gyud siya flight, 0. So anak ko nga makayab na ako ng land trip. Kaya ako na lang dyan isugay ako. Isugal na lang dyan ako land trip yun. Kaya anak dyan ko, gusto na ako makitaan kinsa. Ni anak ko sa kumama nga, ma, i-contact imuhang contact sa airport. Nakatang ka na mga inside bitaw dira nga. If na ay mo cancel sa ilahang flight last minute, anak god. So naligo ora ko cheat, nagpantalon ra ko, nagsapatos ra ko, pakbag ra ko. Kaya akong hunahunag, magdinumugay ni. Ready ko daan. So, nag-drive ka pa dulong Davao, wala pa kong ticket ha. Paabot na ko og ka ng diversion, nanawag ang kakailis kong mama. Anak siya nga, na-ticket karon. Pero kulba kay kutsit. Kaya anak ko nga, once makalupad kog Manila, human dyan ako pamilya. Kaya kung di ka makatog Manila, wala ba ko'y proof. Right. So, makontinue gyapon siya. So, anak ko nga, ikaw na dyan magbuot ani Lord kung imo ko patwag Manila na may ticket. Isa ka buok. Wala ka tagpila. 15,000 one-way ticket. So, gipalit dyan mo. Gipalit dyan ako, cheat kay ni anak ko. Kung dili pagbuot sa Ginoo, nga padton kog Manila, wala na yung gi-open ang seat. Nganong gi-open naman yung isa. So, nag-antos kog hulat sa airport, pila ka oras. Kaya ang flight ba dyan, alas 10 sa gabi eh. Buntag pa na ako mo Davao. So, pag-land na kog Manila, kataan na kasi Wilbert. Kung sabo man ako siya, anak ko nga, dito na ka sa hotel hulat. Kaya amo laging kurniron. Ang kanana dito gusto siya mo kog balot. Sa gawa sa hotel. Hoy, pag-land ako sa Manila, ha? Ana na si Wilbert nga. Sorry, Nyang ako apong ex, kaya nag-iingon sa ko nga, basta ka ha, kay bulag na gyud ta ha, kanang gina-emphasize sa gyud bitaw niya nga bulag na ta, ana ba? Kay mao di ay nagkita di sila sa ubos. Na, pati doon akong laguta, chat. Ano akong
ano mo, nakita amang ka, kay kauno siya balot. Ako aning ex dito giyahang katong uyab, na dito na nga, o magbalot. O nga, pagkakita na sa kong manghod nga, tato, guno sa kong bayaw, nilakaw siya. Wala, gisundo na siya sa kong ex. Anak siya nga, Bert, naman sa kadiri ah. O sige, pangutana sa kong manghod siya, anak siya nga, uy, ano kilain siya, una, anak. Then wala, kabalo nga. Padulong na ako sa hotel. So, maon na to siya. Bugso ng dabdami. Actually ha, bugso ng dabdaming to cheat nga naka-live ko. Pero ako siyang gi-erase dayon. Okay. Like, na mga naka-record bitaw. Right, even up to now, existing siya. Pero ako nito siyang gi-erase dayon. Burag, na-insulto manggod ko cheat kay. Kabalo manggod ang babae nga. Sa sokmid na ko daan ba? Oo. Saya pa lang sister daan nga ako nang gi-post gamay. Sinyalis na to nga ay dili ko ani kay ma-post ko nga isuon ni Wilbert pero ana gud gamay gud mahadlok gamay mawala man. Pili na ko nakaminos ako Wala pa ko kabalo kinsa tong babae. Dili pa din na siya pasudlon di ay no basta dili mo ngalan. Yes. Hawi pa ko mag-world policy gina siya sa hotel. Ana ko dito nga may I know the number of the anak ko sa kumbana. Ana siya nga kanang kinsa daw ko. Right. Sama ko. Una, agi ka pa kong Davao? Wala ko itulog ako ikaon niya, di ko pasakon. Kasama ko. Onya dito So, nagyaw-yaw ka dito sa dito ang nasa gawas akong manghudo ako ang ex. Nasa gawas nagsuryahanay dito anak ko nga diha sana siya. Kay gipangutanan ako si Wilbert ako, asang babae? Asa nga nawala. Asang babae yun nawala. So gusto mo na ako mabalaan asa. So nitawag ang front desk sa room. Pagka-ring pa lang na dito bag ko ay positive na ang babae sa room. Okay. Kaya di ko kasaka. So mo to gitawagan ako manghod anak ko nga dalaa diri akong bana sa una. So kay para makasaka bis taas. Mo tong live nga ana siya nga happy na daw siya. Ngano mo kayo nga happy baka nga 1 week ago niulit pa ka sa balay. Na-disgust pa siya motor. Ako pa nag-atiman sa iyaha niya. May kakaroon nga happy na ka nga wala na klaro. Like dito ko na insulto sa mo to nag-video ko. Saka kami sa hotel. Unya pagtuktok sa portahan, pag-abre, anak ko daan pa ko. Siya good. Siya good. Like, gi-add pa ko sa Facebook sa una, gi-follow ko sa TikTok. Like, na siya idea bitaw, kinsa ko. Di siya makaklaim bitaw nga, wala ako kabalo nga minyo. Right. Di siya makaklaim gida na. Right. Kaya gi-add ba ko niya. Wala dyan ako siya nasumbaga ng ba-good shit. Kaya ano ba ko mama nga, ayaw na, sumbaga ang kuan, ipapuan na dito. Adto na din mo sa police station. Nakumutan na dyan ako gamay ang buhok. Kaya kung nigusigdan pa niya ako mama nga, makita niyo mo, sumbaga rin yung kutukuto ha. Ay, di ko lata ko nga po, nagyugtaman. Kaya katong guyod, bitaw nga, ilambod yun ang buhok, padulong sa ubos. Ready na dyan ang taga-ato. Ready dyan ko. Kaya ako mama, ayaw na. Kaya basta lagi daw ma-physical injury. Right. If both hunahunaon, inside sa hotel, physical injury, baga dyan akong baba lagi yun. Pero legally married man mo. Legally married yun me. Nanautan na sa kuwa nga, ma'am, ganun wala man yung gipapriso? Ganun wala man yung gipatanggal sa trabaho? Actually, cheat. Ang akong reason na is financial. Na naman financial. Though DepEd na ko cheat, wala ko sweldo. Ha? Wala ko sweldo. Ako ATM prinda. Okay. Katong mga panahon na walang-wala ko. Like, kay, asa pa yung kwarta, like, help sa iyaha. Makaingon dyan ko nga help good if unsa siya karon pod. Ako may ni buhi sa among pamilya ato, bayad sa bright bills. today ka. Ha? Bright today ka. Mong giti mong giisip. Kaya kung ipapriso ni mo, kinsa may like, wala pa ko na-impas akong loan. Right. Like, grabe pa akong loan. Kaya akong focus mo sa una, pila na may sweldo na ako. Pila man ihang sweldo, ako mo siyang sweldo, dito kay dollar man. So, ako muna, ay, ako ni ilon. Kay, inigsakay namang barko, maimpas naman ni. Pila ka to, igjujit ko, isa ka bulan na ako, kagunit sa ako ATM. Unya, ako na dayong giprinda sa co-op. Salamat sa mga co-op ha. Pero kajut lang yat, that very moment, kinasakpan ni mo, unsa na to gadagan si mo. Okay, nanamaday siya history of cheating. Unya, ipasaylo ni mo. For the sake of your family, for the sake of your kids. So, katong sa may gadagan na sa marag, wala na, this is it, marag ana. It's over. Huna-huna ato cheat nga, sige, wala na, pero masuporta ka sa mga bata. Right. Unya, kini siya, ako siya klaruhon gid cheat ha. Katong nagpinirmahay mi sa amount cheat, kay doon nagbulag na kunuhay mi or kunuhay dawat na nako di po siya imong dawat good. So akong gidemand dito sa among first good nga kasulatan dako siya nga amount. Like dako gid siya like 80% sa iyang sweldo. Okay. Ngano man burak ko na nagkwarta daw kunuhay cheat kay nganong dako jud kog demand. Okay. Ngano man ako kog demand kay gusto nako hutdo na iyang kwarta. Kay kung wala na siya kwarta, di mo siya kapangabit na.
Gets mo na? Kana bang, if daghan mo siya kwarta, daghan siya masustain sa iyang girl, so makapanukad siya. So whereas kung nasa ko ang kwarta, ma-invest pa na ako sa makapalit na migluti, pero amo-among gyapon na. Maimpas ang loans, bayad sakyanan, matigom na ko ba? Dili kay ingon nga gihut-hut na ko para wala siya iyaha. Dili inana. So ako ato, guwaon ako iyang kwarta, mostly nga enough ra iyaha bitaw nga mabilin. Kay para inig next naog niya, burag sa amo gyapon siya mabalik. Kay wala man siya kwarta. So kato sa akong goal gyud. So mo to, wala man siya kasakay pud cheat, burag 6 months. So bago pug kong promote T3. After na ko 3 years sa DepEd, na T3 pud na yung ko. So rilo na po na ako ang increase. Kaya mga ako ang gigasto sa katong mga panahon ko siya kasakay. Dili mo po dyan mga sa kong mama. So mga na nga anak ko nga makaya lagi ni. Pag ako po dyan Manila sa una cheat, nanginahanglan na siya tabang kaya wala na siya pang swab test, pang plite. Ni anak siya karon nga wala siya kahinumdum. Nga nag-send ko niya kwarta. Nag-send ko niya kwarta cheat. Una-una ahab. Kasi pag inaanang history. Nag-send niya po siya kwarta kaya para tabangan siya. Pasakay nagbar ko cheat na unsa cheat ang sabot na mo cheat. 6-digit cheat. Ang nisulod sa ko account cheat pilar mga 5% sa among gisabutan. Pero tinapon akong sukuha like asa man imong kwarta, nganong nagsabot ta tay nani ana wala man na mo kan. Dito ko nagkaingon nga wala na gyud ni. Wala ni ayo. Wala na ayo. But syempre kay inahan mo gusto ko mga anak. Naagid siya puwang gyud gihapon good. Ako siyang ginainan before nga i-assess tarong kinsa imong gina-date kung di na kasako agyod. Pwede man ka mangita og babae nga tarong kay wala mo siya ginikana na. Patay na yung mga papa ba. So murag alone gyud siya. So I just want him to have a family nga sakto gyud siya kamuyo. Katong time pod kay actually what yung plano mo abroad gyud siya. Ang ako dyan ko DepEd naman ka. So sa tanang mga nag-DepEd gyud dira, kabalo man na sila nga if mosulod na kag-DepEd murag road to retirement na gyud siya dira. Diba? Mga teacher sa una hantod mga 60 na yapon dira. So kana gyud akong gi-idea so sabi ako nga DepEd ra gyud ko. Pero pagkabulag naman sa akong ex anak ko nga ay dili ko pwede mag DepEd lang. You want more? I want more. It's because dili man sa nagakompete di gud ha, pero mura siya mahulog ang competition nga dili ko gusto kung asa ko ni gibiyaan diha ko. Pili ko wala improvement sa akong life. So ana ko nga dili ko pwede mag DepEd. So nangita ko way apply ko online. Ang nakapangit lang, ako ang kurso is TLE. TLE, sorry. Kanang Technology Level Education sa Pilipinas. Bitaw ka ng mga building. HE sa una? Mga HE, ana. So, lisod kayo na siya i-apply abroad. Kaya ang ilahang in-demand dito is math, science, elementary, bitaw. Mo apply ko mga agency, mo ana nga kanang kuan man ma'am. Dili do in-demand akong course. Gina-advisean ko nila nga mag-take ng special ed. Nya kay dili man gyud gusto mo jud kong mularga ng tuiga last year ba sleepless night apply jud ko direct apply kaya ako una di jud ko pwede sa Pilipinas cheat pila ra akong sweldo cheat like T3 ko akong sweldo kung walay loan ha 30K pila yung sweldo sa kong ex times 10 ana like ako kay siya sweldo o niya kay wala naman may kabaluman ko nga ang iyang proceed sa iyang sweldo di na ginapaingon sa mo hatag na siya ginagmay sa mga bata nya wala may balay as in wala jud investment gid ba like magunsa man ko diha ra ko sa DepEd like napoy utang like dili siya pwede gyud. So ang imuha nag-aim ka og more is it because nadawat na gid nimo nga wala na gid ni ayo ang suportaan ni ex. Nadawat na kinahanglan ni establish gid mo imong kagalingon. Like wala sila establish na mga sa Pinas. Yeah, established ako sa Pilipinas pero dili enough. Dili para sa ko dili enough. Gusto na ko nga ipakita sa iyaha nga kanang I can kay dollar man gud siya. So kana akong goal nga gusto ko mag-earn og inana sa iyahang tumo kay maabot ang panahon, kaya na nako, di na nako, kinahanglan ng iyang suporta. Katong time po, Jit, maabot na bang pag-meet ni Tata ni Ma'am Lu, kaming tolo. Katong time, bitaw nga murag, nag-healing period, kunuhay ko moving on period. Kami tong tolo, nag-meet up me. Puto, pero hindi ko Davao. Nakautan ako kay Ma'am Lu sa una, kanang itong haligya-baligya sa, niya. Hayaran lang nako. As in, utang jud ko tanan shit. Kaya parang so, nagian yun din mo na mga anak no? Utang tanan kay wala man. Hindi po kumain sa kumama, good. So, mo na nga, katong time nga, nag-ilis-ilis, katong nagkagubot na, like, nagkaan jud ko cheat nga. Unsa kung sala? Like, nakoy trabaho, maestra ko, DepEd ko, housewife pa ko, wala siya diri sa Pinas, kaya na siya abor, ako'y gatiman sa mga anak, bag
pagkahuman, gaskwela ko. Unya, wala pa dyan ko. Ingon bitaw cheat nga maluho ko. Right. Dili jud ko maluho cheat. Promise to God, like dili jud ako kaya bitaw nga mamalit og mga butang nga napay utang nga bayaran. Okay. Mo na ako before nga magpaayos god magpalit og mga luxury. Dili jud ko. Kana mo ang perminti awayan. Kay dili ko gusto kay gusto na ko mga tangible assets ba. Right. Nga, siya kay lahi man niyang mga gusto. Sumo na magsumpaki gud mi. Sumo na nga anak ko nga kay di mo ko dato. Wala ko kailangang kwarta. So kinahanglan ako diri ko sa linyada sa professional. Kay kung di ko kahuman og college, masteral ana. Dira na ko taman. Kay ambisyosa man ko. Yes. Gusto man ako og mas sa kuha. So mao na nga hantod karon wala pa ko nahuman. Pero mag final defense na lang jud ko. Okay. Hapit na gid siya. So unsa man ni humanon nimo siya kinahanglan face to face aris Philippines or pwede na siya actually online? na-register ko online nga online defense. Kana na lang yung isa niya, ma-doctor na gid ko. Ma-doctor na ka. So mas mudako ang imuhang sahod dito. Ada man kuno ako ex nga. Mao na si Michelle nga isog kayo kay daghan man gug nahuman. Anagod ka nang di mo sa daghan nahuman, kabalo man gug ko asa akong katungod. Yes. Di pa jud ko mga white cheat. Yes, yes. Pinaani jud ko ngayon mga doctorate lang ko pero basta yung baba gyud masuko. Yeah. Chill ra jud ko. Chill. Sa real life gyud dili jud ko chismosa. Okay. Hilomon na jud ka. Hilomon ko like dili ko mosugnod og chismis. Dili wala kang pakialaman na. Sa sokmed ra na ako pagka-chismosa ko nung high pero in reality dili ko chismosa. Ang ako mong goal adto ko US para sa akong mga anak. Gusto na ko nga balik na ko, bit-bit na ko sila. Wala ba ako kay parente sa US no. Kuya kana kong current karon dugi ko man nakaila, nakabisado na ko buutan, nagot lang ako mga anak. So mo na nga gi-post na ko siya karon recently para makabalo ang mga tao nga moadto mig US safe from me. Kay imagine good nga gibit-bit na ko akong anak unya ilang pagtuo kay bag-o pa na ko na ila-ilang laki. Dugi na may kaila ani siya nga klase nga tawo nga laki palang kaniya akong anak. So para gina-post na ko siya. Kay para di sila mabaguhan ba. So, ang kana sa kong export, kabalo siya daan. Nga na ako'y lain na. So, wala may issue, ana. Dito lang yun siya naka-issue, yun ka ng posting, yun lagi nga naka-trigger sa Stay Strong. Ang imong ginapasabot nga poses, kato laging... Stay strong daw, Stay strong. Na-trigger na puga. Dili ako na-trigger. Na-trigger ang social media world yun. So, kaya syempre, silang na-trigger for you. Sensitive ba kayo ang mga tao about anang kabit-kabit. Diba? So, sense ako. So, giina man ako akong ex-daan nga. Gi-message na ko siya ako, refrain from posting. Wa man siya to cheat. Dito na ko ni Buto. Mo to nga sunod-sunod akong postaya ha. Kay, ay, di good mo kuan ha. Di good mo undang. Gibilaran yun mo. Diri ka. Hunat ko. Sus, anak nyo kayo. Ha? Kurog-kurog lagi, kamot lagi. Anak ko nga. Maayo pa na tong sabot. Yes. Anak pa may goods sabi sa kong ex. O niya, paghuman. Kuha ko na sa balay. O niya, post anak. So, kana lang gina ko ba? Like, feel na ko, ang word bitaw nga decency lang unta or respect sa inahan sa kong mga anak. Imagine na, Chit. Napabarangay na ko, nareklamo ko sa akong eskwelahan, gipailan ba kong kaso? Ni current? Sa uyab niya. Kata lagi, ako na may nabarangay ron. Nga ako may legal. Adto sa mong eskwelahan, istoryahan ng principal, nalibog dyan ko cheat. O niya, right before ko nilupad ng Amerika, nakadawat ako mga sampina. Kisa may di na. Ako na gipailan kaso? Mong surok yun mong dugo. Isa may ikaw daw. Nakadawat na, sabi na, wala pa. Wala pa, di ba? O, karon ka. Maestra ko, wala ko'y utak. Unya, nakadawat ko, sabi na. Ay, ginoo ko. Nga, ikaw manuntay na. Oo, ako may naargabyado, nalipog ko, shit. Unya, nahimo siyang hasol sa ako. Kasi syempre, dapat tumutubag ato. Di ba? Dapat man ka mo reply. Yes. Ang hitabo, palagay ko kay Amerika. Gihasol-hasol kong taman. Ano sa maniya? Wala ba na-apiki? Wala ba na-apiki? Pero dapat lang ka mutubag kung hay ka nung sabi na. Unya, ni ana ako ang attorney nga, inig na ako sa Amerika, magbuhat siyang statement, tapos i-blue ribbon ba siguro na? O sa bana siya dito ang ipasa diri Ang nahitabo, na-dissolve naman ang kaso. Kaya may bearing. Ang kay, siya rin nag-screenshot sa mga post sa Facebook. Naku, tingali ka nga dapat mo adto man kaog ka ng cybercrime ba di ba kay kung imuhang giingon libel gipay na ba ko bawsi ako rin na bawsi cheat
Di na jud ko mobalik na jud ko Amerika. Gusto lang ako balikan to imong gisulti nga niingon ka nga mao nang musurok imong dugo sa current girlfriend si imong ex. It's because feeling nimo gina-provoke ka kay they really want nga i-public ang ilahang ilang pagkauyab ang ilahang relasyon. Like pwede raman gid mag-post privately lagi unya. Sa karon jud nga pagbuto cheat nga bago pa man jud kong landing gikan Amerika bago pa kong landing. Gikan pagud na ako ang ex sa mong balay. Nagstay pa na siya sa mong balay 1 week before ko naabot. Kay maluoy ko sa iya nga magtravel para sa Davao Digos para makauban ng mga bata. Sa giingon ni mama magluto ko magbatong. Kimo mo niyang favorite batong. Pakaon sa iyaha. Unya, pag graduation sa kong anak, kitagad yun ako. First time na ako nakita. After years. 1 year ata. Kapin, anak. First time na mo ginagkita nga duol ming duha. Ato niya, anak ko nga, ay, accept na ako. Okay. Ako pong, gihuna-huna mang good shit. Before ko na itong Pilipinas, ako man bit-bit ako ang new nga boyfriend. Ang gingon sa kong past, sa kong ex, ikaw man lagi, mag-post man ka sa imuhang current nga boyfriend, nga na ako dili pwede. Ako apong take na cheat. Kaming duha, wala man mi taong nga nasagasaan. I-post na ko siya, wala man siya anak, wala man siya asawa, wala man mi pamilya giguba. Kay kung naa pa lang na siya anak, dili ko mag-post-post, oy nga kuyog siya ako mga anak. Kay unsay bation sa bata, ang hala akong papa naglabing-labing sa bata sa lain, di ba? Lain kay siya. So ako maka-post ko sa iya, it's because wala may bata nga masagasaan, wala may pamilya mi gibungkag, wala man tanan. Ang sa iyaha manggud lahi. Ang iyahang ginag-date karon, siya gyud ang rason gyud nganong akong kalibutan gyud shit. Nibali. Imagine ka ha, DepEd ko daan. Pagka human ni ilupad ko Amerika, gibiyaan ako anak for 10 months. First time gid ako na shit nga wala na ako nauman akong anak 10 months. Like ako wala koy paryente didto tanan, pare na akong hilak didto. Maingon sila nga ka-travel lang maka didto ma'am. What sa kabalo gyud sa akong giagian. Grabe na akong hilak tanan. Tapos karon ikan sa balay gipakaon. Wala man jud sana moy-boy gid ha. Kay sa giyon pa sa akong mama, palangga man niya ako ang ex. Gahapon gihulam niya ang amuang anak nasa lagsamal. Nag-post siya ato. Like, sa mga basher dira, kami gihapon, stay strong gihapon mi. Ana siya nga thought ba? Pwede ka mag-post picture lang yung duha. Kinahanglan jud nimo i-prove gyud nga ako ang nagwagi, stay strong min duha, kami jud ang hantod-hantod against all odds gyud mi. Ana ko sa iyang ayaw post kay kanang respeto sa akong aba nga. Sige, good tang parents sa tong mga anak, pero syempre kanang bayhana man good, siya gud ugat. Ginan ako siya nga siguro if lain pa na imong girlfriend karon, i-post na nimo. Okay. Amigohon ko pa na. Kaya wala mo ko ingon nga bitter good nga feeling. Wala man. Amigohon pa ko na. Pero ang sa inyo man kong ginabuhat, ginapaprovoke ko ninyo ba? Imbes ka hilom-hilom raman ko niya. Kabalo man mo daan nga. Basa jud ko ba labi na gusto ko cheat. Ay non-stop good cheat. Di ko katulog gito ka nang manggigil jud. O manggigil jud ko. Professional. Ay di ko palabot ana. Ano man nga personal life man ako ni gigubag taman yatak-yatakan og taman niya gusto niya akong approach personal ay dili pwede na dai kay sa una gusto nila maghilom ko ya maglive happily ever after sila kaya ay dili pwede na ginana so karon ni ana ko sa iyaha kay naga-process ba sa mga annulment kabalo ba jud ko nga sila gihapon kanang ubano niya ang mga bata beto nga ilaag niya ako babae nga anak kay mo naman na siya nga naga-video call ana like wala ka pakialam because privately man na siya nahitabo pero posting it in social media publicly captioning it with stay strong ming duha tapos gikan siya sa balay anang adlaw ay basta ang nag-post og stay strong is si ex nimo or ang girl kana ako ang gisubay-subay gid shit kay akong ex man gyud kisa may lalaki ko kaya nagbaba gyud Dugay biya meso sa una kami pa na niya sa una muhang yung tawon ko nga i-post ito po sa imong Facebook oy. Nga dili man gina siya hilig gid mag-post. So it's either nga mabahay baga post or gipugos. Siya nag-away sila kay gisung-sung ba mi sa sokmed. Kaya lang kanang kuana kanang one more chance ba na siya or nagmahay na si ex. Ana mga sungog-sungog ba. Ang ginapasabot ni Mikyat is pag uli nila Mikyat din sa Pilipinas, kauban ni Mikyat ang iyahang boyfriend niya American. O niya, nagsabay ang iyahang boyfriend and then si ex. So, gina-post ninyo. Actually, daghan mag-post eh. Even si Tata na yung mga post. Okay, gusto na ko cheat nga hiluon iyang pangalan. Kay, marag, everything is fine. Civil, okay ragid me. Okay ragid me. Kaya kanang muhatag mo na sa batang suporta. Ba ka nang okay ming duha nga mag-good parenting sa mga bata. Tapos, isa pa,
yes, dugay na magyud siya nahitabo. So mo na nga nag-uyab ko. Like nangita jud kog i-date gyud. Pero kani ba, have you fully moved on sa imuhang ex? Actually, ang ako lang take personally na ko na take. Wala man jud siya word gyud nga move on totally. It's because naman may anak. So ang imuharag yung ginapaglaban is unsa man ang iyang responsibilities? Yeah, sa mga bata. Okay. Magsabot mo gud mi kini ang amount. Kay ako sa pagkakaroon, ako na siyang ginaingnan nga wala man ko nahangon sa imong kwarta. Like match na mo tag sweldo. Feeling gina ko mo taas pa akong sweldo sa iya ha. Like dili man ako nang nagkwarta. Ako is atong anak atong siguraduhon. Kaya katong mo diyang current girlfriend ko na mga duha ka anak. So akong feeling ba nga dili man siya ba papa? Dili. Okay. So ang akong feeling ba nga kanang syempre kay nanguyab siya nga anak, ihan naman budyo ng responsibility, di ba nga? Ang bata, ay package deal man na. If single mom ka, naibog sa imuha na anak, di ba pwede nga ang mama ra imuhang kwaon, apil jud ang mga bata. O na nga ako, anak ko nga, nanigurado ko nga dapat na ako ng anak, anak. Right. Kung mayon nga move on, wala man gyud siya ingon jud nga term lagi move on. Right. Kay naam si connection. Sa feelings. Sa feelings, wala. Wala na yun. Ako alang yun is, kanang maluoy ko niya. Yeah. Kay pwede man gud ka ma-misunderstand sa publiko. Murag ang mahitabo man gud, murag bitaw sige mog-away. Nya grabe siya ka public. Kani based lang ni siya sa kung Sa unsa ang mga mga post sa. Isip sa to nga murag wala sa man ni sa mikyat, wala ka move on. Maayo nang klaruhon nga you're only after the responsibilities of your ex for your kids. I-explain ako siya, chit ha. Ako manggod sa sokbed magudaan. Right. Before na post mo ko sila. Sa akong kalagot, syempre naglagot ko. Pag human ato, nawala sila sa social media, which is nahilong gidanan. O niya, mubalik man ang babae sa sokmed. O niya, feeling bitaw na ako, kaya na-provoke bitaw ko. Kaya like, kasabot man ko gusto yun siya mo post, mo flex. Right. Like, pwede. I-private lang nila ilang relationship ba kay anytime manggod nga mag-post sila publicly, cheat ang screenshots ako ang messenger daghan kay cheat mentioning Matrigger ka. o matrigger ko sa una sa kung katong pag-o pa lang kay na siya magka-anxiety ko oy kana bitaw na isan nga picture di ba ili man na nimo makita padaan so i-click pa nimo kung makulbaan ko kay unsa dili pa to makontrol tong emotional nga adlaw. Na-mention mo ba nga nag-anxiety ka? And this is something, mo nang gusto na ko siya i-emphasize nga. And this is where I am understanding you. Because dili lalim ang emotional, ang mental, ang psychological nga turmoil nga nadulot aning kani. I mean, siguro, yeah, this is just based on my understanding sa imo nga side. Nga murag unta man lang na dili na lang mo mag-post og something that could trigger kay trauma man siya for you. Yeah, tinuod na. So mo na nga ako ingon ba nganong i-public ninyo nga to begin with dili man mo social media influencer. Unsa inyohang tumong para lang gyud makita nako kanang mag-story bitaw. Like pwede man siya di ba i-friends nga ang makita na kay mga friends na nila. I-public yun sa cheat. Inya, kabala biya ka sa mga nag-follow na ako nga mga chismosa sabi na sila. No, so alam ko sa iya nga, wala mo ko'y kaso. Happy dyan ko cheat. Kay pagbuwag bito na mo cheat, nakaingon bito ko cheat nga, first time na ko katong Boracay, katong Palawan. First time na ko nakagawas ng Pilipinas, naka-Singapore ko, naka-Thailand ko, naka-Bali, daghan na, Kazakhstan, tanan cheat, naadtuan ako cheat, pagbuwag na mo niya. Kay before katong kamo pa, nakalimtan ni mo imong kaugalingon. Focus ko sa akong anak, focus ko sa akong pamilya. So, to pagbulag na mo anak ko nga, ay, okay raman di ay. Kanang, napamaday life di ay. After sa pagbulag. Kana akong ginaingon sa mga mama. Pangit man siya kuna-kunaon nga dapat i-establish niyo yung career. Kay basin, magbuwag mo sa iyong banag. Wata kabalo sa panahon bitaw. Maayo dyan ang manigurado o prepared. Kay karon in love kay nga laki sa imong ha. Niya afterwards, ni ambot taon sa badaya siya diya. Datos laing bilahan. So, ikaw pod, maunsa man ka. Imagine kung wala ko'y trabaho, cheat. Asa man ni po niton? Imagine kung wala ko ng ambisyon og US, asa raman akong mga anak karon? Ang imong ginapasabot lang gid kaya, which is I understand you. It's not really promoting na to think of possibilities nga pwede magbulag ang mag-asawa. It's mas importante lang gihapon nga na ay security ang each party, ang each side. Marag ana lang. Whether it will, wala tay hunahon nga pwede siya magbulag. Mas lahi ra gyud nang pareho mong duha secured mong duha. Murag ingon ana. Tinuod ng maldita gyud ko. Alaban ko kay nandi ko magpairok gyud. Pero ingon kag kanang
kinasing-kasing bitaw, dili ko malita. Di pud ko anang Kaya ang pangit na batasan ang tao nga naigiapakan. ay wala. Ug makaapak mapugog tao cheat, mga yung sorry cheat. Yes. Kabalo ko mga yung sorry sa ilaha bitaw nga pasaylo ako sa akong nabuhat kay dili man ko ta sa garbo. Dili ko ta sa garbo kanang iyahang current before na ngayon na nagpasaylo sa kuha sa una. Wala na happy na meron. Hapsay na unta. Hapsay na unta. Wa okay. Pasaylo cheat. Okay. Ayang sister sa una kanatong una. Na ngayon mag-sorry sa kuha sa una. Okay. Case close. Kaya ngayon mag-sorry. Maldita ko pero wala sila kasabot bitaw asa ko gikan. Kaya gi-pull out na ko akong self ba para ma-okay ko. Tapos, inaanaan ako pagkuhan. Like, nakapasaylo man ko. Nakapatulogan ko sa yas. Sa mong balay. Like, respeto lang gamay. Kailak ko lang ko. Hindi naman gud siya lalim. Kaya, ako na gud nag-adjust gud ko no. Nag-adjust ko Amerika. Like, kana lang gud gamay ra gud nga respect gud. Bisan pagtuyo ko shit, siya mo yung rason. Di lang gud i-flex gud. Kaya ko na nga yung palagi, sorry sa ako panggingon sa imo ha. Pasagdan ako sila ba? Wala mang sorry gud nga nadungog. Like, i-provoke jud ko ba niya? Kabalo man sila sa ako agad nga. Mo-respond ko ba? Like, di mo ko nga pangaway. Yes. Wala sila nga sa kusok. May kabalo ka, kana akong veto karon nga nag 1 million. Last year na ako nagibuhat. Ako amang good is, mag-post lang gud kay happy-happy. Basto sa jugo ba kaya akong content magsigirag istorya-storya magyaga-yaga ana ra man gyud pero ingon ka nga mangaway ko wala ko giaway sa Facebook unless good nga unahan jug pangaway di ko pwede good nga yatak-yatakan ka ko nimo kay ug unsa ang naa ko karon gipaningkamutan ko na dili na siya ingon nga instantly lang ko naabot og Amerika nakabana ko afam nya karon kandidato na ko dili hantod karon paningkamot gihapon ko so dili jud ko maingon nga pati kog batasan. Bili ko pati batasan, maayo kong tao. Kaya kung paano pa lang kong batasan, wala na nakabisita ako ex sa mong balay. Wala na naggilutuan sa mga magbatong. Kaya ako, ayaw pa sunod din naman, anak ako. Wala man. So kana pa lang mismo daan, wala na. Kaso lang yun, ako na yung ba yun. Yeah. Anak lang yun kay kumustorya. Pero kaya, same mong gingon kay ganiya. Kung nangayon lang to siya sorry sa una, wala na, hapsay na. Dugay na, chief. If makigstorya sa imo ang current girlfriend sa imong ex to say sorry. Taas, kinag ka ng pride, chief. Pero if ever may tabo na? Siguro, hasaylo ay, kay ako, nakamove on na lagi ko. Ako alang yung respond ba sa disrespect bitaw nga. Wala mo gud siya natuldukan, continuous mo nila ha. So ako akaron sa kong bago man na siya, wala man na siya sa unang panahon nga nagubot-gubot. So wala siya natuldukan unya. Ginapakita ba jud nila nga tama sila, which is di man tama. Habang gina-insist nila nga tama sila, ako pud mismo sa akong kaugalingon, di pud jud ko magpalupig. Kabalo jud ko mali man gid mo. So kaingon sila nga magminyo sila puhon, magpakasal sila, maayo. Maayo sa ilaha, wala ko kanang labot gid basta dili lang guding man nga. Example lang nagpakasal silang duha nya ang i-caption kay ano kayo ngayon? Kanang mga ana bitaw. Kisa may di ana. So kanang mga normal lang gud nga life na gud. So open ka for reconciliation gyud nga. Heart to heart talk gyud. If in case may tabo na, I understand giniingon ka nga taas kay nagkuan, tinai or kanang murag. Okay, wala ko yun. Willing ka. Di ko gusto gud cheat nga magput og grudge kong heart. Wa ko makuha gyud na. Kanaingon nga magdumot. Lami nga way kaaway oy. Lami siya nga kanang mabuhi ka nga wala kay iwasan. Yes. Wala kay kasuko sa mga tao. Kay ako karon dawat maguna ko. Like hapit na gid mi maana like dawat man ako na. Anak ko sa iyaha nga basta ha sa mga bata tigom ta natay ka ng savings ko sa mga bata. Anak kaming duha. Na-accept na ko cheat ang thought nga na siya ubang tawo nga dili gid sila meant for forever. Kay kung i-push gud nimo sila nga mag-together, mag-clash mo gyud. Once na adjoy clashing gyud, di gyud na sila fit to each other. So ang best that you could do, pangit man siya, una-hunaon, you can find someone nga match nimo. Kaya akong thinking, ang mga anak magud nako, gagmay pa na sila. Abot ang panahon mag-high school na sila. Na sila kaugalingon nilang mundo, na mga barkada, hantod sa magminyo sila. Karon mag-unsa man ko. Kung ako'y kaubans balay. That being said, have you found your match? I-feeling na ko, naanag yun siya. Feeling mo. Sa una pa lang cheat, nangita akong uyab, pwede na ko i-flex. Gusto ko mag-content bitaw nga, na ako'y uyab, good na, kanang complete mi nga family, kanang akong gusto. So sa una, searching jud ko. Kaya ako ang goal sa una cheat, tall, white,
blue eyes, na ay bangas. Kabalo siya na. Even his family knows it. Mo gina ang goal. Kasi syempre, kita sa Pilipinas, afam ka na. Kaya may afam. Right. Kini siya, mo yung afam, mani, ako ba yung ugos? Afam lagi na ito mo. Ikaw sa passport. So, di sila mo ito, barag Pinoy. So, sa una, naabot siya ko yung burag na date na yun. So, anak ko nga, di may magasinabot. Okay. Kaya lang ang mga afam manggod kay direct to the point na sila. Yes. Dili sila mag-ulog-ulog sa imuha. Correct, yes. Dili kay bibi ba? Di man ko pwede na cheat. Kaya gusto mo ko yung baby girl. Yeah. As much as possible, gusto ko og kanang single gyud. Okay. Kay di ko gusto og samok sa ex-wife. Ikaduha, as much as possible, gusto ko kanang walay anak. Kasi because samong ko anak. Yes. So, gusto ko mag-post kauban akong mga anak sa akong new. If naa siya anak daan, di ko gusto bitaw nga malain. Diba? Kaya ana ba? Happy example, nag-Hong Kong me. Nada siya anak di ay. So, iyang anak, wala, gibit-bit og Hong Kong. Iyang papa nasa Hong Kong. So, kana akong gipasabot. Kaya nangita ko tao yun nga, hinlo. Kay para inig pag-start mig una ko nga family, wala ko'y masakitan nga tawo, anak nga nasbiyaan, asawa, ex-wife nga na anak ba. Okay. So mo to date ko dito at cheat. Dito ay ginahasa akong English po jud. Sa mga dating. Sa mga dating app. Dito na. Kataanan kayo kay, di ba like si Bumi ni Tata. Ampo gimis si Mala. Puro red nga kuan oy, nga kandil. Sige po. Right guy. Ayan, yun me. Wait na, nagampo po sa tata na. Ampo po siya, wala niya gitagaan. Okay. Kinasing-kasing yun nga pag-ampo, cheat nga tagaan ko og sakto nga tawo nga makasabot sa ako ang love language. Yes. Kasi mong love language? Tanan. Gusto niyo mo bibibibihon niya, maraga na. Oo, kanang Kumusta man sila? Nga itong nagkikita ang imuhang mga anak o si Eduardo. Maulaw, pero karon nga Okay. nagkuyog sila, maka-adjust na gyud. Yes. So ako dyan ginabsabaran din ako siya po Yeah. sa iyahang pakikitungo sa akong mga Right. anak. Kaya kung na ako'y dili ko ganahan, isulti na ako sa iya ha. Like, Okay. walay libog cheat. No? Shit, sa tinuod lang, di jud kabayaran sa kwarta ang peace. Yes. Fame, kwarta, Yes. peace, lahi ay gyud ang peace cheat. Yes. Yung ka nga, lakaw na ka, gasto ka ng kwarta, di pwede nyo, wala kay peace. Yes. Ay, lisod kayo sa kalaban nun. So, mas Yes. okay na nga, nakagamay aning mga butanga, kwarta, ana. Pero ang peace nung dako. So, mo na nga akong goal, na ako'y peace, gihatag sa Ginoo. Mana ko nga, makulbaan na ba ko karon? Kaya mo na ako ba nga, Lord? Masig na kapalit. Uli kapalit. Sa mindset sa mga Pinoy, inana man, Yes. happy kay kakaroon yan, kapalit. So, ginailan mo na ako siya, anak ko nga, maybe ka nang kuan mga pangit maabot ano siya nga don't think about that one pero makulbaan ko so mao ginano ingon ako siya kanang ayaw kamatay ha kay burg Sa mukha jud ano eh. Sa mukha jud. so kana akong Pilihan niya. Kay murag mas bata siya sa imuha tanaw. yeah, ako siya daw sa kuan malagot ko kanang baby face man ka malagot ko 28 kami ra magulang ko sa iya og bulan ako ang same year 1995 April ko, August siya. Kabalo ko sa una, akong goal is mag-date og someone that is at least 5 years older than me. Yes. Kaya ako yung matured sila, Yes, good. yes. Di siya mag-matter nga. Dapat 40 ang imong uyabon kay para matured na gyud dili. Naagid siya sa tao gyud if matured na ang tao daan. Again, di na siya baby boy. Kay naana pud ako akong barkada nga. Kini na kitag bata. Uy, simba ko! Simba ko! Baby face na siya, pero di na siya bata. Kaedad ram yan, na niya. What can you say nga si Eduardo na? Makaingon na Gusto na ko makakuan cheat, makag-passport o blue. Sa mugay. Pero makaingon na gid siya. First time na ko nga nag-post og someone sa ko ang Facebook. Makabalo jud ka nga official lagi siya sa TikTok, sa page, sa IG, sa main account posted man siya. Yes. So pasabot gyud na wala jud paano maigat-igat. Kay kung naapa ka paano maigat-igat, ngano mag-flex man og laing tawo. Tapos di ba ni anak ko gusto ko blue eyes. Naalan jud cheat nga dili tanan nimong gusto, pwede mo makuha. Yes. Na ay nakoy na date blue eyes, gwapo gyud kayo, like physically attractive gyud. Yes. Character wise,
di man mi mag-match. Right. Kaya bitaw dili manglangga ni pangutanon kumusta akong anak. Ana ba like usahan ko man i-flex ko lang na sa Facebook kunya para inong gwapo maora dayon. Yes. Ako mismo sa akong sulod sa akong heart bitaw dili ko happy. So karon if nag-post man kog something na kanang happy ko, di siya ingon judgit nga for posting lang. For clout lang, for inspirational message, dili gid siya. Happy jud ko deep inside. For validations, dili gid siya. Like contented jud ko, happy jud ko nga makaingon jud ko, busog jud ko. Yes. Nagstorya na mo about mag-settle down. Na may mga inana or wala pa? You're just enjoying each other's company. Yeah, makuha na mong anak, mag-same together dito at sa akong visa, dugay pa man po. Ako years pa man. So, after ana, siguro depende sa panahon, kung saan. One thing is for sure, sa tanan akong decision sa akong life, part yun akong anak. Mag-una yun na akong anak. Bisan pag unsa ka dato ang maabot sa akong laki, dato gwapo, kung dili makapangumusta sa akong anak, ex, dili pwede. Kabalo ko mama na. Grabe, no? Igid pwede gud nga maitsapwera akong anak. Bisan siya, inanap ko na siya nga daan nga. What if na natay kids before kanang soon mag-anak ta? Ano kung di jud pwede nga mulain ang imong treatment sa ang anak, dili pwede. Yes. Kay ako sa kuang stand karon chit, kaya man ako mabuhi sa kung kaugalingon. Ako kaya man ako makapaskwela sa kong anak, makapakaon sa ilaha. Akong gipangita someone nga mahimong papa gyud nga figure sa kong anak. Yes. Which is kaya man niya ihatag. So mao na nga mana ko nga deserve gid po niyang kalibutan. From the bottom of my heart, gusto gid nako nga kanang tuloy-tuloy ng imong peace. You know? Kaya daghang salamat. Salamat kay Chit. I wish you nothing but really kanang more success. As in yun, like you deserve a happy life, you deserve a happy family. Mo ana jud ko Chit nga deserve gyud ako ni Lord. Yes. Kay Deserve gipaningkamutan man ako ni tanan. Wala man ko Super. ni shortcut para maabot ni tanan. Tinuod. Thank you so much sa programang Binisaya. Chit-chat ato ni wala na ilain pa ang isog pero gwapa. Mikiat Ross. Salamat Yat. Grabe ka na. Chit-chat ato ni programa para sa tanang Bisaya. Chit-chat ato ni inspiring, entertaining talk show sa mga pista. Adik na uban pa. Chit-chat ato ni. If you have a message for Mikat, what's your message for her? I guess just keep on pushing, you know? She's doing great things already and she's got so many things she wants to do. We'll get home at like 10, 11 o'clock at night and she's like, I have to do this before we go to bed. And she'll be up and she'll just be doing things like, she's like, I have to finish. If I don't finish, I can't go to bed. You want her to feel that she's really loved. Oh yeah, I think she knows that. Like towards the beginning, I think there was a lot of ups and downs just because we're different people. So, and we come from different community people. Obviously, she comes from Philippines, from the U.S. There's some things that I do that she's like, "Why are you doing this?" I'm like, "This is the way I do things." And then she's like, "No, we do it this way." And so like there's a lot of that. But I think we've gone through a lot of that now, and so like we kind of understand each other a lot better now. So yeah, a lot more ups and downs. And so hopefully it continues that way. I don't know if it's too early to ask, but can you say that she's already gone? Oh yeah, like that's why we're making these big moves together so that we can we're gonna take the kids to the U.S. and be together, be a family, and build our future together.